Nahuman po Radyo Mandong sa pagpananggal og ribbon aning ang usa ka lalaki dito sa Butuan human nga gisita siya sa usa ka motorista. Ambot na nabasa ba ni nakita ba ni nakita na ko ni. Katong mga red ribbon nga gipang sabit bitaw dito sa Barandilla sa tulay dito sa Butuan. Sa Butuan. Oo, gipantanggal atong usa ka lalaki nga gisugo daw siya kunog usa ka kagawad. Yes. Unya nagtapon siya og nagmask ba. Oo, gitabunan ni iyang nawong nya busy kay siya og pananggal atong ribbon nga daay nakabutang nga bring FPRRD back home mga ana ba. Oo, mao to nga gisita siya. Kay kakapoy pa siguro taon-taon dunya. Mao pakita og suporta kay nga FPRRD nya tanggalon lang. Para asa day, unsay purpose day sa pagtanggal? Oo, ngano di ay nakapabugat ito sa tulay? Nakabalda ito sa dagan sa trapiko adang tulaya sa mga sakyanan? Wa ba siguro? Kinsay nagsugo sa imo ana pangtanggalon na nimo? Kagawad? Po baganita nga nagsudong rata. Siya pa ba nga nakakita dito bagya kasama giunsa sa pagpananggal aning tawhana nga nas ibabaw sa tulay? Yes. Sa Makapagal Bridge, Butuan City. Grabe po dun sa mali. Wa man na maghilabot na sa inyo ng mga red ribbon. Yes, ayang giingon kagawad daw Radyo Mandong. Ang nagsugo. Unsa day katungod sa kagawad nga tanggalon daw to? Mao gani no. At tama mo to imong punto nga ngano nakaangin ba din sa dagan di sa trapiko? Di ba? Nakasalba, nakabalda ba di ay na? Oo, nakakuan ba di na? Nakahaltag ba di na o kawitang peligro sa mga motorista nga moabgian ng tulaya? Wa ba siguro? Di ba? Oo. Sukat atong pagsita sa motorista Radyo Mandong sa maong lalaki ni undang sa pagtanggal intawon sa gibon ang lalaki. Ako nasayod ko Radyo Mandong. Nangwarta, nanginabuhian ba? No? Isugo ka siguro to, nga tagaan kag kuan kay. Ikaw na'y bahala hutda ha. Mao siguro na ulaw po siya nga nagbutang sagmasi ang nawo. Kaya dalado rin ang tanang mga banting siya kay ako'y bahala nimo. Abi siguro og dili siya masita sa iyang gibuhat nga kabalo ang mga tao karon labi na Duterte supporters high emotions, no? Once nga inyo ang tagugon Radyo Mandong amo nga nagtigre, no? Nga mo kaon mga higalag tao karong panahon na. So ay na lang yun sulayi mga higala.